Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Ikaw, akong unungan. and held me up. Unsa man ang mahitungod atong Tsukoy? Amo siyang gipasaka dinhi ni Mama. Nagpasaka mog laki dinis ato? Nasuko ka? Wa ko makailan niya. Tingaling magdasya gubot sa to pagpuyo dinhi. Gusto ko siyang makita og maila-ila. Mas maayo sa gyud nga imo siya makita og maila-ila. Hinuon, di masab siya pirming mo ani. Oh, hinuon. Nalipay man sa ko nga milaban siyang mama. Pero mas ganahan kong ako siyang makita og maila-ila yun. Kinahanglan gyud. Kay dili mi gusto nga doon na kay ikasutya namo. Pero nakasiguro ko nga malingaw kasab nga makigsulti ni Chukoy. Sakita sa kong uoy. Nagbata ka lang di ay. Sakit di akong uo ba? Ay, daghan ka magnainom gabi. Di una ko rin mo adto sa office, Jack. Di po na ba daw kong gisultihan, anak? Ako lang mo ato sa office. Sige, anak. Upang inaot ko nga may dugang pang-investors nga makasuot. Sige. Ako maganing obligasyon pa. Hindi, obligasyon. Sorry. Higupan ng kape, mintras init pa. Mainang mainita ng imong tiyan. Kinahanglang maangkon kagad ang bugtong binuhat. Nga maoy makapadaman nako sa akong pagkatog. Gusto sa kong malipay ka, anak, pero ikaw ra gyud na makatabang aron matuman mong imong tinguha. Lagot. Jack, Maligo na ko. Kaya mo ato ko sa opisina. Mangita pa kog mailad akong investors. Jack. Imo na din gisultihan si Alma bahay ni Chukoy. Human na ma. Nanon niya awa siya masuko. Oo man. Pero gusto siya makakita og maila-ila si Chukoy. Aw, kinahanglan sa gyud na anak. Ay, nakalit sa gyud to sa akong babaoy nga mabdos ka. Ay, wala problema ma. Masayra naman gyud sa mga tao ba? Inigdako na sa akong tiyan. Wa manguta na si Chukoy ma? Kisay amahan sa akong gimabdos? Wa man sab. Kinsa man gyud ka na si Chukoy? Gisudla na baka ni boss ang akong ATM, no? Sulom na ko ron. Ingon siya, iya sad kong padadaan aron palitan og presko nga prutas sinubi. Anong nalipay man siya no nga mabdo sinubi? Hay, libog sa mut ang kuta sa kong una-una na kong boss na. Hay. Oy, itanaw lang ko aning ATM ko. Napadadaan na ba ko ni Ronel? Ma'am, ma'am. Aron sad kaning matanaw sad na ako nga ako ATM. Nga naman, magdungan din na siyang padana to. Unsa man, doon na ba'y trabaho si Ronel sa Boston? Doon na tingali, ma'am. Ano iya man tang padadaan? Bebe, hain ang ATM mo, ma'am. Ayay, nalimot mong kugda, uy. Tiguang na yung star sa manda. Unsa? Alam, ma'am, masuk ko. Unsa tiguang, ha? Masuk ko, manuang ka yung kagtiguang. Klaro naman nga, kunot ana si mo agtaw, klaro kayo? Paghilom! Ay, sorry. Sorry kung nabundak na ko, mama. Dinhi kaon na kay kuhaon ako ang ako ATM.
Nasudlan gani Chokoy ipalihog lang sa kong pamalit sa akong maintenance ha. Way problema, ma'am. Ala. Ang akong boss. Boss! May gipadaan akong kwarta diya, ha? Para ipalit ni mo mga preskong prutas kanubi. Ikaw man, first milk, okay? Kuan, boss, ang para dahing nobi mong gipadabos? Ang kuan de, boss. Ang ako dahing sweldo, boss. O ang kang mama ni mo. Giusa na nakong pada, Chokes. Usay kagaol diya. Kaoba ng imong sweldo o para sa maintenance si mama. Mo ba? Salamat kay boss. Unsa man de, boss, ha? Doon na kay trabaho diya, boss. Ha? Samtang nag-schooling ko diri, Chokes, may madawat ming allowance. O aron mapunan ko nga akong tinigom, doon na sa ko'y sideline diri. Mas dako nga akong madawat sa akong sideline. Mo ba, boss? Nindot di diya, boss. Anhalan sa ko diya, boss, we. Diha ka. Boy at timanang nga akong gisugo ni mo, bahay ni Nubi. Boss, kining boss. Doon na, nganong kuan, boss ba? Nganong concern man kay kang nobe, boss? Unsa man, boss, ha? Ikay nakapamabdos niya? Naya ng tingog ni mo diyo, inoon sa mga. Tingnan madunggan kang mama. Ikaw ba lagi nagkapamabdos ni nobe? Boss! Tubaga ka ba? Ay, gi-off, bandayon niya ang linya, eh. Unsa to akong nadunggan Chokoy? Ang asa to, ma'am. Unsa to akong nadungog? Mabdos si Nobi? Og si Ronel mo ay nakapamabdos? Tugan ha, Chokoy? Unsa to yung pangutan na, ma'am? Mabdos ba si Nobi? Bito, no? Ma'am, mabdo si Nobi. Katubag ito nga, gipabantayan ni boss na ako dito sa klinika. Kanong imo magipangutan na si Ronel kung siya ba'y nakapamabdos ni Nobi? Hindi ako katawa Chokoy. Wabi ako malipay sa kong nadungog. Ako, kuan man, may binuang naman to namang duha sa akong boss, mamoy. Dili ba ka ba og magbinuang si Ronel? Kung kamong duha mo mag-atubang ngay, ma'am. Di dyan siya magbinuang ni mo, kay inahan ko kaniya. Tawag ko siya ni mo. Pero ako kay driver man lang ko, mong kusugyan na magbinuang, ma'am. Unsa man ginas Nobi? Babae na o itoy? Ay, babae nga ito'y, ma'am. Mao dyan na yung labing tinuon, ma'am. Di ara kong ATM Nya, ma'am. Ato na ko, ma'am. Palitan lang ka sa maintenance si mga tambal. Ha? Kay ingon man si boss nga naghug na kuno siya para nimo og para sa nako. Ay pagdali na dito, Chokoy! Ay, kuyawa sa din kong trabaho, eh. Sipit lang gani ko ni mama, kasabanan ko. Bida. Wa palang uminta. Kung wa palang umintuhi sa kong boss ang akong sweldo, ay. Dugay na ko nangitag laing amo, eh. Kaysa, ay, dili masabot ang batasan sa ina ni boss. Ay, ayaw na ako na nakagpalit iyang maintenance. Unya, sunod kining gitugon ni boss na akong mga preskong prutas para ni Nobi. Ingon man, fresh milk. Ma, states on ako. Mularga di ay kanak. Ako may gihangyo ni Papa nga may matiman sa pagbuhatong merger sa laing kompanya. Mao ba? Unya ikaw rang usara. Ako lang, ma. Di man musugot si Love nga muuban kay tingalig mas stress siya sa mong biyahe. Og maamong pa niya nga mong anak. Kung mao ka na Alma, amping sa imong biyahe. Mahitungod sa pagsamok-samok niya ni Jack din ni ma. May gihire na ko nga manalipod ninyo. Salamat kaayo. Dili ka man ka magdugay didto. Mga 1 week ra ko dito, ma. Human sa pinirmahay, balik din ko din eh. Nala, sige. O amping sa imong biyahe, Alma. Wa ka na nalimtan? Ni naman tingali sa akong organizer ang tanan akong gikinahanglan. Kini di ay. Wa ni mo kinahanglan na? Oh my God! Ang akong passport! Thank you so much, love. I love you. Dili na lang kumato sa airport ha. Ayaw na lang, ayaw na.
Bye, love. Manawag na ko nimo ha. Magpaabot ko sa imong tawag. Kadiot. Ma, niyay mo pang gasto sa imong mga kinahanglanon, oh. Uy, naguna-una pamanggid ka na ako, Alma. Kinahanglan gid ma. Aron malutuan og healthy food ang akong mabdos nga asawa. Okay, di na ako magdugay. Amping love. Ikaw sad. Amping ha? Uy, kadako ng gibiling kwarta ni Alma. Tipigil lang yun na, ma. O sabi tipigan. Nga alang man kini sa imong pagkaon. Nga andaman ko ikaw kanunay og healthy foods. Matod pang Alma. Pero kadako masad ini, oy. Di imong tipigan ang upan. Nak, sayop man ang inyong relasyon ni Alma. Pero wa na ko'y ikasaway pa niya. Maugitingali niya nga akong kapalaran, ma. Huwag ka ba magkabantay? Timing kaayo ang pag-abot ni Alma sa akong kinabuhi. Timing kay atul gyud nga nataptan ka ni anang sakit nga makamatay. Pero, may sakripisyo ka. Ay, dili na ta magiskot og sakripisyo, ma. Ang importante, nga kauban ko ikaw kanunay. Sa dugayng panahon. May gani nga, wa na magsusi si ma'am sa akong lakaw. Mamalit para ba kong mga preskong prutas na. Asa mga ko mamalit og mga preskong prutas, no? Hangtod ka ng fresh milk? Di naman tingali presko ka ng baligi na sa muloy. Skang paitan niya kung amo. Kaya tagan ko trabaho na. Pero okay na lang. Basta, siya lay tagiya sa ngimabdo si Nobi. Nakalakaw na ka sa Alma. Gimingaw naman kong nubi. Mayo tag wa na si Alma sila. Nakalakaw na ni sa iyong opisina. Magpalayaw lang ko. Gusto ko lang makita sa nubi. Ingon ini day ang mahigugma. Daling mingahon sa biduhat na mo'y gipitik sa kasing-kasing. Saan ko nga ito? Ito ningunong silang nubi. Migawas na sakay sa hotay. Ani pala. Munang tawhan ng milaban ng taling. Kisukat is nubi. Di ni mahimo. Ako sila doon. Makatilaw tong tawhan, anak ko! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!